Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sarah. Kapin 200 kilos nga mga mishandled nga chicken meat ang gikumpiska sa Cagayan de Oro City Veterinary Office gikan sa usa ka tindahan sa Cogon Market. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka routine inspection ang gipaygayon sa mga personahe sa Cagayan de Oro City Veterinary Office sulod sa mga wet market sa Cogon Public Market adlawng Lunes. Ilang namatikdan ang usa ka tindahan sa manok nga nagabaligya og mishandled nga mga dressed chicken product. Ilang gipangitaan og meat inspection certificate ang maong tindahan apan wala kini maipakita butang nga ilang gikumpiska ang mga baligya niining karneng manok. Na ay isa ka meat stall nga na-display og baho slimy nga chicken, pamatuod nga niagi ni siya sa ato ang dressing plan. So, posible pod ni nga hot meat kay wala man siya meat inspection certificate. Bukabat sa 265 kilos sa mga mishandled chicken meat ang ilang nakumpiska ug gidala sa disposal area sa City Veterinary Office sa Barangay Pagatpat. Dugang ni Doktora Takandong nga dili na luwas sa human consumption ang maong mga karne sa manok ug posibleng nakalapas kini sa Republic Act 9296 o ang Meat Inspection Code of the Philippines. Sa karon padayon pa kuno ang ilang investigasyon ug kung asa ang tinubdan sa maong mga karne. Pahimangno nila sa publiko nga didto lang mopalit og karne sa mga tindahan nga adunay naka-display nga Meat Inspection Certificate aron makasiguro nga luwas ang mapalit nga karne. Gamiton gyud nato atong mga senses no sa pagpamalit, dili na basta magdali-dali lang atong simutan ato ang gunitan ang karne. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.